Hi mga karonbel! Kumusta? Nigluto na sa mga karonbel. Yawa naglabad akong ulo ako kaadto sa merkado doon sa mua kay nakakita kog petchay, sayote, carrots, bell pepper ug uban pang mga rekado sa ref. Maong nagunahuna ako magbula-bula kay naami itlog og flour. Sa akong pagkwinta, 30 pesos ako nagasto karon. Nahisgutan na nato last time pero atong i-review ang iyang scientific name Brassica rapa, in English snow cabbage, Chinese chard or Chinese white cabbage ni siya. Before kita magluto na naon ginato kung naabay mga health benefits siya. Kani siyang petchay strong in essential vitamins and minerals, gid siya low calorie vegetable rich in vitamins and minerals and antioxidants. Maka-help siya sa imong mata, na siya high vitamin content, maka-low siya sa blood sugar levels, na siya anti-inflammatory properties, maka-promote siya better circulation, maka-support siya sa health of the nervous system. Rich in fiber ni siya, makatabang siya sa heart, sa bone, makakuan siya sa fatigue, anemia, maka-support siya sa digestive system. Og mao kay niya among bula-bulang pechay nga balig 30 nga unom or 7 na katawo nga makakaon. Mao magunahuna jud og barato nga sudan kay mag-budget pa man mi sa pipino, carrot ug cucumber para naami fresh nga salad. Nagtaas na tong storya mga una ta. Happy lunch everyone. Mao kinaron Gums.